Tulo patay sa gilusad nga operasyon kontra iligal nga droga sa kapulisan sa Misamis Oriental sa milabayng adlaw. Nakatutok si Clyde Makaskas. Kalit lang kunong may kuha sa ilang mga armas o gipabutan ang pwersa sa kapulisan sa tulo ka sospek. Dang iserve na ang search warrant sa ilang gipuy-an kinatong Bernes sa gabi sa Langindingan, Misamis Oriental. Pagbalo sa otoridad, patay ang primary target nga si Dodong Pindulangan. Laing duha pa ka sospek nga sila Ronkel John Lago o Carlo Dagundon ang patay usab. Ni kalit og dagan sa sulod o ni kalit og bunot sa iya ang armas tong isa. Then ang isa pagkalit og bunot ni pabuto yun siya, ni tira siya. Tapos ang isa ni kuan siya ang granada. May na lang kay naka-retaliate diretso ang ato ang operating team. So mo to nga naigo ang duha. Tapos ang katupang isa nga naa sa sulod nakapabuto pod sa iya ang armas. Duda sa kapulisan nga ang mga armas sa mga sospek gikan na sab sa transaksyon sa illegal nga droga nga gipabayluan sa ilang mga parokyano. Taod-taod na nga ginatiktikan nila ang target nga sospek nga daan na pud ay nalambigit sa mga pagpanulis. Aside aning ga panguliga sila droga, ga inapod sila involvement sa kaning mga tulis-tulis. Gawas sa mga armas, ubay-ubay ka sa sa gitawang shabu ang na-recover gikan sa mga sospek. Samtang sa Cagayan de Oro City, usa ka bag-ong laya gikan pa sa City Jail ang ginunggab patay sa barangay Puerto kaniadtong Domingo. Naila ang biktima nga si Mark Sacro, 39 anyos, 15 na priso kaniadto tungod sa kalambigitan sa illegal nga droga. Droga sab ang usa sa mga gituhang motibo sa sospek nga padayon ginapangita karon sa kapulisan. Actually naa na may person of interest pero sa pagkakaroon dili sana mo itugan kung kinsa ang pangalan kay basin og ma-jeopardize ang among investigasyon. Uban si James Yap sa kamera, ako si Clyde Makaskas para sa One Mindanao.